Duha ka mga lalaking nagpailang miyembro sa New People's Army nga gingong nagapangilkil sa mga negosyante sa Cagayan de Oro City nadakpan sa kapulisan. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Human ang pipila ka bulan nga pag-surveillance sa giingong mga nagapangilkil sa mga negosyante sa Cagayan de Oro City. Nadakpan sa mga personahe sa City Mobile Force Battalion ang duha ka sospek pinaagi sa entrapment operation. Ang mga sospek gilang sila Jimboy Mahinay, 27 anyos, ug Michael Brian Favela, 30 anyos, residente sa Baluarte, Taguluan, Misamis Oriental, kinsa nagpaila nga mga miyembro sa New People's Army. Atol sa operasyon, miadto ang mga sospek sa usa ka establishmento sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City aron pangayuan og kwarta ang nagpailang negosyante nga usa ka pulis ug didto na sila nadakpan. Nakuha gikan kanila ang mark money ug motor nga ilang gigamit. Ang style nila usahay is ang kwarta nga ilang ngayon ipadala lang through sa mga Palawan like that. So kato nga time murag naanad sila gibalik-balikan nila ni sa kabiktima. Diretso sila dito. Kalit lang nga motunga, kalit lang nga moabot. So at least karon na atong mga operatiba na monitor na nila, nakaplaster na dito da. So dito ginitabo ang entrapment. Mibalibad sa paghatag og pahayag ang mga sospek. Kasong extortion o paglapas sa Article 294 sa Revised Penal Code ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Samtang ang usa kanila giimplementar ang warrant human nga nasayran nga aduna kini daang kaso nga violence against women and children. Nanawagan sa bang otoridad sa mga posibleng na biktima pa sa mga sospek nga mopatimaw sa ilang buhatan. Dili lang ninyo na entertainon kung may mo gani i-block ninyo. And then ayaw gin mo sugot na kana magpadala mo kwarta. Anyway, you can report to us anytime. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.